Maayong balita alang sa mga konsumidor sa Visayan Electric. Mipatuman og residential reduction rate kung adunay gamay nga us-us sa presyo sa kuryente sa maong utility company. Mumenos og 94 sentimos kada kilowatt-hour ang presyo sa kuryente karong buwan sa Marso hangtod Abril nunot sa maong reduction. For the March to April billing for Visayan Electric residential customers, there will be a 94 centavos reduction per kilowatt-hour, which brings the monthly rate to 14 pesos and 25 centavos per kilowatt-hour. Ang kaniadtong presyo nga 15.19 pesos kada kilowatt-hour, mamahimo na lang 14.25 pesos. Tungod ni ini, mamahimong makaminos og 188 pesos ang matag household o konsumidor nga adunay average monthly electricity consumption nga 200 kilowatt-hour. Karon ang ikaupat nga buwan sa sunod-sunod nga pagkunhod sa rate sa Visayan Electric nga nagsugod sa buwan sa Disyembre sa miaging tuig 2022. Kini tungod sa pagnaog sa presyo sa uling sa world market. Decrease in the price of coal in the world market. So that's basically the reason. The decrease in the prices of coal started way back December. So muna, whatever is the price of coal in the world market, ma-reflect na siya sa among generation rate. And then if muubos siya, so muubos na that among average rate for our customers. Dakong kalipay ang nabati sa mga konsumidor sa Visayan Electric human nakahibaw sa maong kalambuan. Mayon ta. Ganahan ko ana kay dagko kay kog bayranan diri sa kuryente. Nya magulog-agluag na ang tunduganan. Sa akong bahin ma'am, malipay gyud ko nga moubos ang kuan sa biko. Bayronon. Kay sama ano dagko kay tag bayronon sa kuan. Kuryente nya karon niubos na malipay kita. Salamat ta sa Ginoo naubos ang kuan. Bayronon na to sa kuryente. Salamat sa sabi ko. Apabor ko ana, dako na makatabang sa mua sa labi na sa amo na ninday diri antod gabi. Nasayran ang pagsaka o pag-ubos sa presyo sa kuryente, kanunay magadepende sa presyo sa uling sa world market. Sa yuning tuiga, nag-issue ang Department of Energy kon DOE sa posibilidad nga adunay yellow alert warning sa Visayas grid karong umaabot nga summer season tungod sa mas taas nga panahon sa paggamit sa air conditioning o uban pang cooling appliances sa katawhan. Padayon nga pahinumdum sa Visayan Electric nga magkonserbar sa paggamit og kuryente aron malikayan ang pagtaas sa bayronon sa kuryente. That is why we have been constantly reminding our customers na dapat magtipid, dapat mag-conserve o electricity para one is para dili sila ma-shock sa ilang bill and another is para pud ka makatabang sa power supply, no? We make it a practice in our respective homes to conserve electricity, to only use the appliances na kinahanglan gyud nato, no? And para dili sa mauto kong dito, nga dili ta ma-shock sa itong bill and at the same time to conserve electricity. Kini si Queenie Joligon alang sa My TV Cebu.